in Drama presents Handumanan Sa Ka-awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Dipulog City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Sally. Tay Sally, nabi ati bagong classmate. Babae or lalaki? Lalaki, uy. Danis iyang name. Asa man ana ba? Dali, kuyog na na. Kay pakit-unti ka. Ana ay, kanay naglingkod. Hala, kagwapo niya. Hoy, kahilungkod ni mo diha. Gwapo lagi siya, Daisa. Kwapo, cute. Hi, Sally. Hala, nakailalagi ka na ako. Oh, nang tanam ko sa imong mga friends kung ano sa'y name ni mo. Aw, Pwede makik-friends ni mo? pwede kayo. Naunsa di kanis? Nag-uol ko. Ni-graduate na hinuon to sa elementary, nag-uul na hinuon ka. Angang, di naman ko mag-high school din sa atong eskwelahan. Hala, mubalik di kag-eskwelahan? Oo, di mo may gusto ni Papa nga ibalhin ko eskwelahan. Oo niya, nga nang nag-uul man ka. Di naman ko makakita ni mo. Mangawon naman ko ni mo kay friend, baya ka na ko. Magkita manggihapon takwid, kay parehas pa yata nga active sa simbahan, kay parehas pa yata nga miyembro sa youth. Oo, Desa. Kamusta, Sal? Okay ra. Dali aras panahon, no? Walang ibaw yung dagan na ka. Ikaw sad ulitaw na. Kamusta naman mong pag-eskwela? Okay ra. O sana ngip ka tuwing nga tungkuang mo graduate na ta sa high school. Mao-cute. Ay, salamat kay sayo minamuhi, Roy na. Pudiretso na lang ko upa uli, kay naapara pa ko'y dagang wato ng sapay. Hi, Sally! Nakaila ka na ako? Oo, ikaw ba si Evan? Igsuon man ka sa akong advisor. Ay, salamat ka nakaila da ka na ako. May tuyo ka na ako, Van? Hindi ba, close man mo ni Kuan Dennis? Kay classmate ba na niya, grade 5 up to grade 6. Ngano di, Ivan? Pwede ko patapang ni mo? Saan ka sa pagtabang? Kung man good ka nang crush man ako na si Dennis good. Ha? Kadiyat sa... Di ba parehas mo mag-eskwelahan ni Dennis? Oh, classmate good ni. Ay, pwede ko magpatapang ni mo? Aron may baw si Dennis nga crush na ko siya? Ha? Naunsa man ko. Nganong gisakitan man ko sa kung nahibawan nga na-crush si Ivan ni Dennis. Ha? Sure ka nga nakras na si Ivan ako? O laki, nakasulti baya mi. Kay muadto man na siya sa among school, kay igsuon baya niya ang among advisor. Mao ba? Ako pa nimo, imo nang panguyapan si Ivan.
Di man ko kamao manguyab gud. Wala nyo, kasayon ra ana Ay, ani na lang. Huna-huna nga si Ivan ko. Mag-practice ba? Aray nagpanguyog ni mo ni Ivan, kamao na ka. Bitaw no? Oo. Akong hunahon nga si Ivan ka. Van, nanta ko isulti nimo. Onsa man na, Nis? Maneri ka masuko. Dili lagi. Onsa man mong isulti di ay na ako. I love you, Ivan. Mas madukir to? Mao na to. Ana alag yun. Musugot lagi na si Ivan mo. Crush ka kaniya. Lainaw Sakitan mo ko sa kong gibuhat. Di gani kalimot kung may feelings ko ni Dennis. Pero kinahanglan nga ako ning iloom. Kay klaro man tayo nga way feelings si Dennis na ako. Anya, kumusta naman mo si Ivan? Gisugot na kaniya? Waman? Imposible. Nakagusto mong gusto siya ni Mugwit. Nyawa ka niya sugta di ay. Waman ko manguyab niya. Ha? Nga naman? Katong akong i-practice nga I love you, di man to para ni Ivan. Para mo to nimo. Dennis. Mo na friend, para imo man to. Ikaw man ang tinuod akong love. I love you, Sally. Tinuod di ako nadungog. Gikan ni mo, Dennis. Oh, sa? Di ka na sa ilahams kung tukan. Kun mo na. Parehas ni tao gibati. O ang buto mong ipasabot nga may feeling kasab na ko. O, Dennis, sa una pa. Sa elementary pata. Ug hangtod karon ni aning pagpatia. Kung mo na, kita na. O, Dennis. I love you, B. Oh, be mandayo. Muna gusto na akong atong tawagan na, B. Sige, good. Tinuod ning ako napalitaan, Sally. Nga uyab mo ni Dennis. Oo, Nay. Wa ka masako nga nag-uyab-uyab ko, Nay. Okay raman. Kay hapit naman ka mo graduate sa high school. Salamat, Nay. Ano nakikita ka na ko, be? Nakituyo ni mo, B. Unsa man na? Kau ba? Ay kung pakul ba iba? Kuan, B, kining nakadecide ko nga musuod sa seminaryo. Unsa? Actually, nakapasar ko sa exam. O next month musuod na ko. Kun mo na, di na ito magkita dahil ini. Magkita gyapon eh. Kay every first Saturday and Sunday of the month, papuli man mi. Wa ko'y mahimo ini. Kung unsa imong desisyon, suportaan ta ka. Kamingaw, uy. Mingaw kaayo nga wa si Dennis akong duol. Naanad mangkod ko nga ako siyang makita, pirmi. Ay, nag-text si Dennis. Ay, be, kumusta? Kimingaw baya ko nimo. Ako siyang replyan. Nagsige pa dahil mo og text-text ni Dennis, Sally. O, Nay. Nahibaw ka ba? Kadili na maayong imong gibuhat? Nga naman, Nay. Magutada ka pa? Ay, napagsigig text anang Dennis, kay lisod naman na sa seminaryo. Dili ko gusto nga masuko yung pamilya nato. Nay,
Sa imong gibuhat karon nga nakigrelasyon gihapon ka ni Dennis, bisag daan na siya sa seminaryo. Tablara nga nakigkaribal kas Ginoo. Nay, di na ko pa nung balingon ang gisulti ni nanay. Bahala siya. Ay, si Dennis nag-text. Be, asa ka? Naaunta ko'y importante nga isulti ni mo. Ako siyang replyan. Nga i-text lang kung sa tuyo niya. Dua ka simana naman ang nakalapay. Waman gid mo text si Dennis na ako. Nga naman ka? Wa day ka mahibaw nga tuwa naman sa Davao si Dennis. Ha? Tinuod ka, Nay? Naunsa ka baya? May paday ko nimo kay nahibaw ko. Kung mo na nga nilarga si Dennis, nga naman siya mananghit na ako. Oh, kinsa ni kauban ni Dennis nga babae nga iyang gipost sa Friendster? Mao ka niyang bako niyang uyab. Mao din nga wa na siya mo text na ako kay may lain na dahil siyang uyab. Salpahis ka, Dennis. Salpahis ka. Ako siyang textan nga makikbuwag ako niya. Balag tili siya mo reply na ako. Ha? Nakigbuwag na ka sa ako igagaw? O, Jeline, ako siyang gitextan nga makikbuwag na ko niya. Kay may lain naman dahil siyang uyab. Uy, nanugot taon nga nakaingon man ka nga may lain na siyang uyab. Ako nakita sa Friendster nga may kauban siyang babae. Dili taon to niya uyab, uy. Iyaman tong kababata. Ug may uyab na sa tong babayana. Unya nga nung siya mo text na ako, B. Kay nahiubo siya ni mo, Day. Ha? O sa'yo nahiubsan? Kato ko nung ni-text siya ni mo ba, nga may importante siyang isulti ni mo, naingon raman kuno ka, nga i-text lang kung sa imong tuyo. Kay nga no di ay. Nagpaingon na to siya sa inyo. Unya, kay aron mapersonal ka pag istorya nga, mularga siya sa Davao, kay naman sila 3 days nga bakasyon. Unya, ningon naman kaniya nga, i-text lang. Mauto, naiubos siya nimo, kay iyang una-una, dili na ka-interesado niya. Unsa? She's always on my mind. From the time I wake up till I close my eyes, she's everywhere I go. She's all I... Tungod sa sayot na pagtuo, nakigbuwag ko ni Dennis. Pero nasayod ang Ginoo sa langit kung unsa nako siya kamahal. Dili na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.